So good morning guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, mag-self post tayo. Yung mga kalapati natin guys. Nako karon sa Sagay Bourbon. Munang daan gano pa dong sa dakong barko sa pig. Ito pa dong ay nako dress nahan. Tugpo ta. Sarasaron. Size G's. Gila. Nasamad mo ni ay. Ini. Sayang samad mo ka uy. Ay samad. Patay. Kauli baka ni sila ron. Kagikan dito sa binabaghan dito sa padong dito sa Sagay nila fountain nag-uwan. No, basta ginawa. Sige taligsik. Pero testingan lang gihapon na to. Ang view. Dre. Training tayo. Tagpakawali lang na sila guys. Kay dito rabin sila bolas. Gitugpo. Karon rambalik. Mira. Basta ang SDR dira tong SDR ay. Ako sa blower. Na to ang muna tong clacker sa Toledo. Sinin sita. Buhian to ron taod guys. Mga last size 15 lang. Ay series ay. Padong na Cebu. Grabe buntuda dre. Iksan man. Nah, Masters Dragon Peak. Nah, nakabutang ay Masters Dragon Peak. Di anong tataod kay Kuya gahe ako ra. Kamatos begini. Okay guys, balik lang yata ginitugpo guys. Kaya tasan sila po hayang kadyot. Alas 6:15 na guys. Ito na itugpo. Ito na silang buhian. Okay guys. Argo na sila. Tuyok po garto dere. Huwag yung kitang pagbuhay la. Sudah nagbalik. Nasaan ba sila? Wah naman. Marami naglupad-lupad lain. Largo gid sila. Ano yun? Wa man tuyok diri. Abot-abot tayo sa mutuyok. Dara day. Nalayo are, lubo kayo. 246. Uno man sila kabuok. Tuyok ng day. Layo ang tuyukan nila eh. Tuyukan lawas ng gotoron nawa naman adray tago dito dara itong mga pati guys, naguna pas to atong clacker ay itong clacker naabot na po usara sa alas 6:56 ng ubang pati wali mablihin na to nuod ng tato na sila ay abot na sila.
Ato na sila pasudlon. Kaya itong putukaon. Gisod na mo. Guys. Ako na napasod. Kompleto sila.